When there's somebody to hear, somebody to know, somebody to have, somebody to hold. Hello mga gwapa, mga gwapo din ha. Anian usab kita sa ato ang mushroom production. So humana to o gama og protein bag katong gikan sa uhot ug sa uhot ug sa sudas, no? Atong giputos siya sa plastic mo to siya gitawag nga protein bag. So dayon humana to atong estimon, mao na ni siya itsura mga gwapa, mga gwapo. So nahumana ni siya nahumana ni siya steam, so mao na ni siya itsura. So karon ang sunod nga buhaton nato mao ang pagsulod sa similya dinhi, similya sa mushroom. So mao ni siya gitawag nga mother spoon. So usa ni siya ka similya sa mushroom nga akong isulod dinhi sa protein bag. So para mudaghan na siya dito sa sulod, dayon pagbuslutan na ni dinhi ang mahitabo, manggawas nito ang mushroom, di ba? So di ba lami kayo mga migo, mga gwapa, mga gwapo, mga gwapa din ha, no? So ato lang subaybayan ang ako ang vlog karong higayuna para naapod mo mapulot ng mga pagtulunan kabahin sa mushroom. So mao ni ang akong mga ang uban, no? Ang uban sa dili pa tong padayon, palihog ko mga gwapo, mga gwapa din ha sa pag-subscribe sa akong channel Sam's Vlog Bulag, o pindutan na lang pod ang all bell din ha para updated mo tanan sa akong mga videos nga i-upload, no? So ato nang pagasundan, ang uban nago na sila laboratory ilang kaugalingon, no? Kay naa naman sila, nakapundar naman sila. So kita nga gasugod pa, so ordinaryo sa ato ang mga gamit o mga sitwasyon sa pagbuhat sa pagsulod sa similya sa protein bag. So mo ni siya ang akong magamit na ako'y stainless nga stick para ako ni siyang kuan sa sulod para pagbungkag sa mga similya sa sulod sa mother spoon. So kanunay gyud pod napoy alcohol, kay kanunay kadalihok nimo mga alcohol gud ka kani tanan nga naa dinhi sterile gilimpyuhan akong table, gilimpyuhan ako ang palibot niya, no, para dili gyud makontaminate ang kagaw o dili gyud mapunta ang kagaw din, ano, dayon kay na sterile man siya, nabutangan man mo alcohol, nalimpyuhan man nimo. Mo na siya purpose kay kaning nga part sa pagsulod sa similya nimo sa protein bag katong plastic, sensitive kay ni siya nga part mo nang kanunay adunay alcohol, kay para mo ni siya ang maka-disinfect sa mga palibot, no, sa area. So napoy tissue, nagtrapo ni siya sa tangan alcohol, trapos palibot. So aduna po ko'y ang uban, gagamit sila mo sterile sila aning stick nga kani, mo sterilize sila ani, mogamit sila itong mga kinky, no, dayon ilang gamito na i-sterile nila. Pero ang ako ang gigamit is doon ako duol ko sa gas stove na ako sa kusina na mo, so na ako'y gas stove kay para pag-sterilize ato, no. So ato nang mga pagkasugdan mga amigo, unas tanan ako sa ning sterile. So ako siyang gisunog, no, anawa na akong gisunog ang stick. Mo siya akong isulod dito sa botilya para bungkagon tong mother spoon. So ana, no, dayon gipalong na ako. Ayun ato ning ablihan kanang mother spoon. So aduna po na siya taklob nga ragkoton nga ilang butang, no. Dayon kinahanglan ipito na ko ni siya sa usa ka kamot. Kinahanglan dili na ko siya mabaylo-baylo, kay kung mabaylo-baylo na ako ang tendency kasi nay kagaw, so transfer tayo ng kagaw. So mo ni siya, no.
nga kung liso yung gigamit ba. Hilo po kayo, no? Siso na ni kayo nga kuan. Mother spoon. So, muna siya, mga gapo. So, nanay, ibungkag, no? Muna siya akong isulod sa plastic. Ayun, kuha eh. Ayun, tambunan, balik. Tambun, balik. So, gikuha na kong lastik ko. O, gikuha na kong lastik ko. Okay, ako nang sudlan. So, ako gikuha ang lastik ko, no, dayon, ako na siya abrihan. Abrihan dahil isulod na ko ang similya dito. Ano siya may tabog, ano siya itsura na. Ano lang bubuan gamay. Gamay o dagan-dagan gamay, pwede po. So, ako na siyang bubuan ng similya. So, lantawan ninyo. So, nana siya sa sulod, kaputi. Na. So, kaning puti sa sulod. Ano siya similya, no? Kaning kaputi sa sulod. Nakana siyang kaputi sa sulod. Na akong discattered. Muna siya mahimo o mushroom. Murami pa'y among kuha na siya sa sulod. Mukalat na siya doon. Puti na ang plastic within 1 month and 1 week. So, pag mukalat na siya, puti na siya, so pwede na siya abrihan. So, abrihan na siya kay para mutubo na ang mushroom. So, mao na siya mga gwapo, no? Abot po na tana. Pakit umputa mo, no, kanang nasugod na siya o scattered. Nasugod na ni siya kaning puti, musugod na ni siya og ana din ni. Mulapnag mo mudaga na siya. So pakit umput niya ang ana, no. So napoy portion na nga ako ang ipakita po sa inyo. Sunod-sunod lang ni ato ang excuse me. Sunod-sunod lang nga ito ang discussion. So, mo na siya. So, another one. Kaon ako ang kuan. Plastic ko. So, sudla na po na ito na eh. Sudla na po na ito ni siya, no? Sudla na po na ito similya. Gitawag o mother spoon. So, nasa no? Nasa sa sulod. Makita ninyo no nga nasa sulod yun. Ang similya sa mushroom. Nga gitawag o mother spoon. So, mauna siya. So, ako na pong higtan. Same na Japon ang procedure. Higtan na yun. Higtan balik siya. Higtan ra balik. Higtan na ako balik. Okay. So, kani siya. Kani siya. Nahuman naman ako ni butang ko
mother spoon sa sulod or similya sa ato pag ginatawag, similya sa mushroom. So after 1 month na ni and 1 week, muputi na siya tanan dayon, abrihan ako ni siya din abrihan. Then mo nahinay na tubo ang mushroom din na. So nindot kayo mga gwapo no. Lami kayo siya nga paminahon kung kamusad mo himo sad mo aning mushroom nga production. So dili man ni nato ikadalo mga gwapo kay haron ato ni share ang akong vlog, palihog po di i-share sa uban nga nanion dahil paggama sa mushroom, haron daghan ta mugama og mushroom no. Dili ta magdinalo sa atong idea nga gihatag sa Ginoo ug ato apong nakatunan ug sa akoa, ilabi na sa akoa no, nakatun po ani sa TISDA. So dako po na akong pasalamat sa Jultis Farm Learning Center, Jultis Organic Farm Learning Center, kay accredited na sila sa TISDA no. O ang tagyana si Brad Jutam Tanasan. Brad Jutam, dagan kayong salamat sa imuhang pagtudlo sa mga katawhan kabahin og agrikultura. So munang makaingon ko mga gwapo, yes to agrikultura na ta para kitang tanan mabuhi. So ana lang mga gwapo no, yes to agrikultura para kitang tanan mabuhi. So karon ako rang i-review ang pagbutang sa similya sa mother spoon nga ginatawag natong nga similya sa fruiting bag nga katong nasa plastic nga naay uhot ug naay sudas nga humana na stain mo na to ato na siyang butangan og mother spoon similya sa mushroom. So kinahanglan ang atong i-prepare alcohol, naapoy katong stick, stainless nga stick para ikuot na tong similya. Dayon kung wala tay kinki o katong laparilya, pwede na siya magamit para pag sterile sa stainless. O gasto ba o kana og naat po tay table nga kabutangan no. Nya always i-prepare nato ang alcohol ug ang tissue kay mao na sige atong ilimpyo kanunay sa palibot sa ato ang working area. So dagan king salamat guys sa inyong paglantaw. Sa sunod na po nga higayon, manginaot ko nga mulantaw Japon mo, i-all bell lang, i-subscribe, i-all bell para updated mo sa akong video sa Sam's Vlog Bulag. Ayaw kalimot, Sam's Vlog Bulag. Mga gwapo, para updated ta sa mga agrikultura no, para naapot tayo makatunan sa agrikultura, pananom, mga pamuhi hayop o paggama og mga production, agribusiness. So para makatun putaan ang mga butanga. So karon ato ang hinumduman to no, atong hinumduman tanan para di jud nato malimtan. So kani siya importante po ni kay kabahin og kultura sa atong kinabuhi. Kay bisan gamay ra ang atong area sa panimalay o naamoy dakong area, ato ang tamnan atong gamiton. Unya lantaw lang sa akong channel Sam's Vlog Bulag kay naa dito ang unsaon paggamag mga organic, unsaon pagtanom o unsaon pag negosyo kabahin sa agrikultura. Daghang king salamat mga gwapo. Dinhi lang ko kutob. Bye bye. God bless us all.